Gihandom ang mga nakalas sa lihimong sakop sa SAF-44 sa mga kabanay nga taga-probinsya sa Eastern Samar. Ani ang report? Matag Enero 25, gisaulog sa mga kabanay ug mga higala sa mga sakop sa 44 ka mga SAF komando nga gitawag nila og Day of National Remembrance for the Heroism. Niadtong January 25, 2015, ang 44 SAF Commandos kabahin sa team nga mipatuman sa Oplan Exodus. Niadtong January 25, 2015, ang 44 ka SAF Commandos kabahin sa team nga nipatuman sa Oplan Exodus sa usa ka hilit nga dapit sa Mamasapano. Tumong nila ang pagsikop sa duha ka target nga sila si Zulkifli Abdir alias Marwan, usa ka Malaysian terrorist nga bomb maker nga konektado sa Jemaah Islamiyah, ug si Abdul Basit Usman, usa ka senior leader sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Malampuso ng mga SAF pagkuha kang Marwan apan sa ilang pagbiya. Gibanhigan sila sa mga gerilya nga sakop sa Moro Islamic Liberation Front kon BIFF ug mga private armed groups nga misangpot sa kamatayon sa 44 ka mga sakop sa SAF Commando. Sa isla sa Santa Monica nga mas nailang tubabaw sa lungsod sa Oras, Eastern Samar, gilubong si P.O. Noel Balaka, usa sa mga sakop sa SAF-44. Gilaran ng mga buwak ang lubong ni Balaka ug gihimo ang 21 gun salute. Giila ang bayanihong mga nahimo ni Balaka ug sa kaubanang mga bayani nga milangkob sa SAF-44. They set aside to honor the extraordinary bravery and selfless service of our 44 members of the Philippine National Police Special Action Force. Samtang mapasalamaton si Noel Balaka Sr., amahan ni P.O. Balaka ug Donna Bel Sumbilya Navarro. Igsuon ni SPO1 John Lloyd Sumbilya sa pag-ila sa nahimo sa ilang mga mahal sa kinabuhi alang sa seguridad sa nasod. Bisan kung mabalod, inapagyapon man ang pagsilibrahi nga anniversary na akong bata. So alam ko, nasa Mindanao yung kapatid ko. And once na deploy ka sa Mindanao, parang it's either you go home him or no life na. Uban ni Clans Gabutin, Femery Dumabok, Balitang Bisdak.